Hoy, Start. hoy, Si men. nakwituyo ni mo ba? Aw, Nagunsa man ka? natulog ko karon ay. May pagtarong ba pagtarong? Aw. Tao pastor ay, luto ko pastor ay. Mayo, mayo. Kana kay... Sa, ali pastor, tudloan Unsa man? ka kang sa akong pagluto pastor Unsa man, ay. unsa man nato na be? Be. Unsa man ang nasi mong dughan? Aw, kini. Oh, unsa man na? Stilan gintawan ay. Wani bataming baron dili ko ma. Paso sa oil ba? Mo din ay purpose na yan, day. Butang na ko ni pastor ha. Kinahanglan pastor. Imohang lutoan na. Ningon ani gyud. Oh, itom gyud. Oh, di ay? Para gyud lami ang should end be. Siya na siya oh. Tangan mo siya oil. Nya, unsa may sunod? Sis, pawa na may siya. Unsa man nga pawakon Samok, nimo? samok man mag... Sis! Anya ka na, pastor. Pabuton pa ni mo ng isa ka bulan. Ay butang na dahil mo ni ng isda. Gidangat Para maluto yun tayo. Yes!